Hello mga idol. Mga unta niya mga idol, pamahaw mga idol. Sa kaning sudan nga ako raman diri sa mga idol unsa kaning sudan nga. Sudan mga idol. Ito na hinahinayon pag ukab idol basin unsa ning itaguan ilang itabunan. Ulo sa bulan. Asa makapuntang lawas ani ulo naman lang. No. Guantan lang tani dil. Wa naman tay pangita, kaon lang tani. Ulo sa bulan idol eh. Bahala basta masila na kung yan. What the heck? Iwan taon na ito ni idol. Paman. Namta pangita. Ala na. Kita. Masudan na din yan. Okay na. Tsaka mapasmuhan.